Imo nilang touchscreen ang typewriter. Ay, ito muna ang ating buwelta niyan. Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Thumb Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior. Guy. Good morning sa tanang mga junior. Apil na mga senior. Katong gustong magka-junior. Yun. Katong mugunit og junior. Oy, morning, dili tinodo nga makagamay junior ang magpabakuna oy nang ihi ko kagabi. Medyo mga 30 minutes ayan ako nakita. Oh. Nipilit lang dahil niok-ok lang nipilit lang. Sus! Kanya ka na po mga gahadlok-hadlok. Gamay na po daan. Siyempre sa kanila ito ang buwelta. Ha? Pahinungod na ito ni sa ito ang mga tatay, father, Uy! amahan, papa, Tama karong Sunday na yan. ay, Karong Sunday na, di ba? ano tawag sa mga airpods. Tama. Karoon naman na yung Domingo, Father's Day. Uy! Agay! Daw, be. Ang buwelta ato ka ato sa Cherry C Calcium Ascorbate with Camo Extract and Zinc. Paimna niyo silang airpods ani, mga kagahit. Kini ang vitamin C. Nga kanato sa COVID baka palikay o sa itong lawas baka papiskay, labi na kan tatay. Cherry C para mas healthy and COVID-free, available na sa mga nakunang drugstore o mga pharmacy, labi na sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Happy anniversary sa tara mga amahan, sama na mo. Dapat Happy Father's Day. Amoy na kong Kanato. And dance with my mother and me. Papa, daddy o tatay, gilang pundasyon ug haligi sa panimalay. Grabe gyud nga mukayod. Usahay, kusog pod mukiyod. Masiguro lang nga ang pamilya di maglisod. Bahalag kapoy, padayong gaaginod. Way undang nga maning kamot para sa pamilya, aron di magutman ilabi na ang mga bata, nakit ang ilang asawa. Naay mga klase-klase sa mga tatay gahi Bern. Naay tatay nga dili emosyonal. Pero sa ilang kasing-kasing, lawom duog. Tinod. Ilang anak, pwerte gyud nila kamahal. Naay mga papa nga dili showy. Oh, tama na. Pero ako. sa ilang kinauyukan, love kaayo mo nga puwerte. Dahil sa mga tatay nga grabing mo pakatawa. Apan sulod sa ilang kinauyok-uyukan, sila po di ay puwerteng mingawa. Oh. Ilang nila ipakita nga naglain ang ilang ginhawa. Anak ka grabe ang ilang pagpangga sa anak ug asawa. Just what my mother Kalipay ba sa mga tatay, mga anak, di mapanuway. Uban sa inyong inahan, buot lang nila inyong damgo mga tuman. Edukasyon ang ilang mahatag nga gasa, aron in the future, mga anak, di mag-alingasa. Ang mga amahan doon na say mga jukiron. Ang ilang pagpangasaba di dapat dibdibon. Magyaw-yaw lang mana sila kadali. Kaya di sila gusto nga kamo mga hiwi. Tulod sa panimalay, maglain baya ang ilang mga buot. Ilabi na kung si Mrs. unay lang magmugot. Unya, wa pagi electric pan, samot kaalimuot. Sabi pag naay mga anak, nga grabe pod ang mga hugot. cried for him. Mga anak, sa mga anak, nga ang ilang tatay, ila pong nanay or inatay, walang gaagyod ninyo sila mga anak sa kanunay. Simple lang baya ang ilang kalipay, nga kamo, mahiluna, una sila mo pahuway. Sa umaabot nga Domingo, ay Bernie, Happy Father's Day sa talang amahan sa tibuok kalibutan. Ihatag ninyo kana nga adlaw nga daw sa balaan. Palihog ayaw in town mi. Paistambaya diha sa labhanan. Kabaw sa tanan. Unta inyo kami mga tatay.
inyo po kaming ipa-relax. Busa, sugod karon. Karon pa lamang. Patumara na ang inyong mga tatay. Ug Biramax. Hi. My father. Daw, biyaman ta karon Domingo, magsugpa-sugpa ta. Pwede. Uy, dagko na akong mga tilapia. Ha? Pwede. Sugpa-sugpa Pwede. ta. Sabay ko na. Bakunahan na bitaw ka. So, pwede ako magpagkita ni mo. Pwede na ta mag-lips to lips. Ano ba kunahan naman ta? Sa tinutan nila mga kagay, wag yun, kita-kita sa libre ni yun. Niko, makikita ko rin mo pag mabukunahan na ka. Oy, Happy Father's Day. Siyempre, Kang Juan. Happy Father's Day, Happy Father's Day, Kang Juan. Oo, sa mga... Kang Rip. Oh, Kang Rip. Happy Father's Day. Isa ba, mga Kang Dodge Niese. Dodge Niese. Happy Father's O Day. sa akong palangga kayo nga amigo nga mipanaw na si Rex Almacen. O Kang Happy Chubasco. Father's Day Attorney sa Chubasco, atong mga papa, kanya. Kang Arturo Bunhok Sr. Correct. Gagawad diya sa Davao. Eugene Esparcia Sr. Happy Father's Day daan. Alright. Ang Kuya Pres Jong Lumbao. Lumbay. Alright. O dyan lang ha. O dyan sa? Na daw video. Ano nga video? Na daw video ingon si Juan. O ba? So, pa-surprise. Good morning. Uy, Happy Father's Day. Happy pa-surprise Father's Day ni- po kang Josan Gonzaga. Oy! Wala naman din yung mga airpads ni silang Juan o silang Istin, no? Istin, kano sa pamang ka mag-Father's Day, Istin? Mura man ang atuwa niya. Kadugay ba mo abutan na imong mother? Kadugay ba? Oy, taga muna, nado sila ipa-video. So, ni, pa-surprise video ni. Ang Kuya Florentino Jong Dumlao. Ah. Happy Father's Day. Larga, First larga, sa larga. Riverside Eagles Club. Okay, play. Oh, aba! Ha? Audio. Saan na siya? Yan. Uy! Akong mga anak. Asa may video? Asa yung audio? Love you so much. Naghungong man. Happy Father's Day, Daddy. Happy Father's Day, Daddy. Thank you for all the sacrifices. Naghungong sila kay Murag naman ata ka des kwarto. Love you so much. Happy Father's Day, Daddy. Thank you, City. Thank you, Royaline. Hello, Lee. Uy! Nice. Yeah. Uy! Happy Father's Day. We are currently whispering because the past you are looking right now is now downstairs. So, kagabi ira na nilagi ko. Editing. You're probably angry right now because you're editing. But happy Kasi may anak ako, ang anak kag Inglesiro ba kaya ni? Okay, to be serious now. Okay, seriously. Happy Father's Day, Daddy. We love you. All of us care about you. Na you are our best that we ever had in our life. Even You're our only father, but still, you always made us laugh. You Politiko si always River. Politiko si River. made us feel happy. Discipline us the right way. You know. And also, Daddy, Also, na when you're drunk, you're not that kind of dad. Yeah, not. But you're just sleepy, which is kaya better. pala to say to Daddy. Tell him. Say something to Daddy. Say Over there, something. the hands will be over there. Tell him. Say him. You're our favorite dad. Your only dad. You're always my favorite dad. Ate, like Papa Day. Favorite dad man ko. Anyway, happy Father's Happy Day. Father's Day, Daddy. We love Hope you. you have a great day. Bye-bye. Happy Father's Day. Bye. Si River, bye. Ah. Pwede magmayor. Si River, no? Ang galing ni River magsalita. First time na ito na donggang ang nag-message sila sa ako. Ay, thank you. Bantura na ginunghungay. Ang imyak. Naghinunghungay dito sila. Day mo, day kinari ko sa ubos ato nag-edit. Anyway, alas 7